Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Nakurat sila ug nalisang ug naghunahuna nga nakakita silag espiritu. Apan miingon siya kanila, "Nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduhaduha kamo? Tan-awa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil, ako gayod kini. Hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa nakita ninyo nga ania kanako." Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo, hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong, busa gipangutana sila ni Hesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" Ug gihatagan nila siya usa ka buok sinugbang isda, ug gidawat kini ni Hesus ug gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, "Kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw, ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod, sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong pagtulunan nga gibase gyud sa Bible nga ang lawas ni Hesus nga iyang gigamit dinhi sa kalibutan iyang gidala ngadto sa langit. Nya nisunod pod niini ang lawas nga gigamit ni Maria dinhi sa kalibutan iya sang gidala ngadto sa langit tungod sa kabubut-on sa Dios, tungod sa kabubut-on ni Hesus, kay ang lawas nga gigamit ni Hesus gikan man sa lawas ni Maria. Nya si Maria sad, sama ni Hesus, wa gyud magpagamit sa iyang lawas aron makasala. Kumusta man ang inyong lawas? Nakasa na na o wa? Kasa. Oh, mao na di na gyud ang atong lawas nga gigamit dinhi di gyud kaadto og langit. Muagi gyud siya pagkadunot diha sa yuta or sa menteryo. Ye, lingiyay mong tupad. Ina madunot ra ka. Ina. Na kanang imong lawas madunot ra na. Gani murag naa na may daghang mga tiwasuno, no? Mga dunotono na ba? Na oh. Nya di ta mahibong ana kay matud pa ni Kristo matuman man gyud ang kamatuoran. Mao man say kamatuoran para niya iyang gituman. Na karon, unsaon man aron ang atong lawas dinhis kalibutan makahatod nato ngadto sa langit, kadtong gipuy-an ron ni Hesus ug ni Maria? Matod pa diri sa unang pagbasa, matod pa ni San Pedro, kinahanglan motuo gyud ta sa gahom sa ngalan ni Hesus. Kining atong lawas, madunot ra ni dinhi. Pero kung motuo ta sa gahom sa ngalan ni Hesus, gikan karon mao na atong sundon, sama sad sa bakol nga ang iyang lawas dili na makalihok, gipalihok ra ni Hesus gipalihok sa ngalan ni Hesus. Mao na nga kung motuo ta, pasabot dad-on nato kanunay ang ngalan ni Hesus sa atong mga buhat o sa atong mga planos kinabuhi. Kamo, inig trabaho ninyo, nagda ba mo sa ngalan ni Hesus? O sa imong ngalan? Pananglitan, dili ka tagaan og overtime pay. Masuko ka? Kung kada ka sa ngalan ni Hesus, wa magkinahanglan ana overtime pay. Ang gikinahanglan ni Hesus mao nga motrabaho ka, mag-alagad ka sama sa gibuhat ni Hesus. Dili magpabayad. Ano man? Tungod kay kanang imong lawas madunot ra na. Bisag bayran pa nagtagpila ka milyon, dili na makapugong anang imong lawas, madunot ra gid na. Nya kana sang gibayad nimo nga gisweldo, dili na maoy makapaadtos langit sa imong kalag. Unsa may makapaadtos langit? Ang imong trabaho, ang gigamitan nimo sa imong lawas. Mao na si Jesus wa maguol nga 3 ra siya ka tuig nagamit sa iyang lawas pagsangyaw. Namatay na siya or gipatay na siya. Nga naman, di man importante ang gidak-on sa atong success or ang honor or ang kwarta nga atong nahipos, ang properties nga atong napundar kuno. Di man ang importante kay madunot ra man ning lawasa, ang gigamitan aning lawasa. Mao na si San Pedro ug ang iyang kauban niingon, ay mo paghuna-huna nga ang among pagka-Diyosnon, ang among pagkabuutan, maoy nakapalakaw aning tawhana, dili, ang ngalan ni Hesus nga among gituhuan. Kamo, mutuo ba mo sa ngalan ni Hesus nga gamhanan? Ah, maayo. So di na mo ron mangayog sweldo. Kung magpahulam ka, unsa may sugo sa ngalan ni Hesus aron ka maluwas, maningil o dili maningil? Kusga ko na be? Ah, kana ya inyo nang sundon. Di na ka maningil. Oh, mao na. Maningil lang gyapon. Unsa may sugo sa ngalan ni Hesus para sa mga batanon nga dalaga og ulitaw, magpuyo-puyo o magpakasal usa una tinukhangay? Kana magpakasal usa una pa magtipon, una pa mag-sex. Kakalisod ba sa dana, pader? Lisod na siya kung di ka maghuna-huna nga ang imong lawas madunot ra na anytime. Lisod na siya kung di ka maghuna-huna nga ang grasyas Ginoo mo'y mulig-on sa imong paghimog desisyon aron makabuhat niya nang gitawag og purity. Lisod na kung dili ta maghuna-huna nga ang ato ding lawas pwede dining ubanan sa Ginoo, gamiton sa Ginoo aron pagwagtang anang sala. Kay dayon man gud ingon, "Kinsa bagoy dili makasa, padere? Hasta gani ikaw nakasa man ka." Oo, makatag-an man sad ka. Pero wa na magpasabot nga dili ko malimpyo gikan karon hangtod pagpadayon. Kung nakasa ko gahapon, pwede kong maglimpyo karon kung musugod na gyud kog tuo sa ngalan ni Hesus. Mao bitaw na nga kanang nay magpa-counseling nako, iyang asawa magsighilak-hilak kay nangabit ang bana, or usahay ang bana magsighilak-hilak, nangabit ang asawa. Nako, higugmaa lang na. Tuhui gyud nga sa imong paghigugma niya, matakdan ra gyud na siya, mahimo ra gyud ng buotan siya. Kanus-a pa man, pader, nga 15 naman ni katuig nga tuan na nagpuyo siyang kabit, mubalik pa ka na nako. Nako, di na kinahanglang mubalik nimo. Ang importante nga mabag-o siya aron ang iyang lawas magamit niya sa pagbinuotan. Ug kanus ana, tuhui ang ngalan ni Hesus nga mo'y mobag-o ana niya. Oyon mo anang akong analysis. Wa may klaro. Niingon ako, pagsulti nako ana, buutan biya kay siya, ga-serve ko siya sa simbahan. Lektor man tingal ito siya, salmista ba to, pero dili dinhi. Akong giingnan nga kay ning sulti man siya nako nga ang iya kunong bana ni biya niya niya, dili na lang sa kuno siya mudawat kay tuan naman gid nagpuyo sa kabit na nam sa kuno yung mga anak. Nako, dili oy, gikan karon isipa gid na siya nga imong bana, higugmaa gid siya kanunay isip imong bana. Siya, "Pader, wa naman siya mahigugma nako." Nako, dili na mo'y pangitaos Ginoo kung ang imong bana misukli ba paghigugma nimo. Ikaw pagsigig higugmas imong bana kay basin unyag naay moabot nga murag nagpabanabana, matintal ka og higugma nya. Inig higugma nimo, di ilisan to nimo imong bana, di man mo makasal, di magtinukhangay mo ana, di purting salaa. Ang imong bana nakasa og adultery, kasa sa kag adultery siya. "Hala, ana di na, pader." Nako, oh, siya nara ba untay nanguyab na nako. Nako, patay ka diha, patay gyud ka diha gyud. Ay gyud ko, "Di pwede, pader, di." Nako, oh, pwede man na kun wa nay bisa ang inyong kasal niya. Unsaon man, hala, agi anang proseso sa pag-declare og nullity sa inyong kasal. Mo file ka og annulment sa civil og sa simbahan. "Pila man say magasto ana, pader?" Nako, labing menos mga 150 mil. Hala, kadako, balisod magikupakaon aning duha nako ka anak. Nako, mao na ay nalag-apply nullity. Ngano magasto-gasto pa man ka nga gugma ra may gikinahanglan niya? Mo hapit naman sa ka mamatay kay atong pagsulti niya nako, mga 40 naman kapin yang edad. Nako, wa na eh, nanakas bracket sa mga patyonon. Ayaw na lang pagsigig hunahuna nga makakita pa ka og laing bana. Ay na lang ang peligro gyud kayo na ini text nako, dugay na siyang nabiyuda, murag 70 naman tingi edad niya, 70 kapin. Yung siya, "Pader, na may nanguyab nako." Tininuod ka ning iya. Nako, ang naong sa 70 anyos nangutana pa gyud, "Pader oy, tabangi ko." Sama ni tininuod ning iya. Ay, ning mga ti nangambisyon na magani uban nga hapit na lang mga matay, wa gid taon katilaw ana nya. Ikaw hinoong mag question question pa ka diha. Ayaw na pag question question. Nako, kuha na lang, focus na sa imong pagtinarong atubangas Ginoo kay hapit na gyud ka 70 na gyud kakapin. Di lisod na kay karon 100 years old oy. Nya unsaon pa man sad na nimo nya, mangutana pa jud kag tininuod ba. Mao na nga ang ngalan ni Hesus mo'y mopatin-aw sa tanan ug makapakurat sa tanan. Mahibong ka ang buangon kaing tao sa sige nimong higugma ni nahimong buutan mo na gibuhat ni Monica ngadto sa iyang bana og ni Agustin nga iyang anak. Mao sa nay gibuhat nila ni Bishop Chupilo Camomot, ni San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos ngadto sa mga tao nga nagsigig yubit ug nagsigig tamay nila sa kaulahian, nagsigi nagyugdaig nila. Mao sad na ang atong buhaton. Sa ngalan ni Hesus, atong buntugon ang tanang sala gikan sa atong kaugalingong sala og ato sang tabangan ang uban. Unsaon man, ang lawas gamiton gyud sa pag-alagad sa Ginoo. Pananglitan kanang pagpalit og slot, unsa man na? Nauyon ba na sa ngalan ni Jesus o wa? Daghan ba yung gaduda ana nga ikaw, pader, sige kag ingon-ingon nga ang mopalit og slot malangit, murag gaduda maming di na tinuod ana sila. Bigo no, pangutan ako na imong tupad ing na unsa man ka kumbinsido ka nang gisulti, pader? Dili kaya ang inyo ra bang hunahuna nga kung tigumon ang kwarta maluwas ko, doon ako'y maayong kaugmaon nya, ug isigi ko nigpalit og slot mahurot ni, unsa na malay akong kaugmaon ana ra ba ta? Sa dihang gisugo ni Hesus nga ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos, kadtong batan-on nga iyang gisultihan ani nga dato kayo mibiya kaniya. Apan sa laing bahin, dunay wa sultihi ni Hesus nga usa ka kabus kaayo nga byuda, kabus nga byuda. Ang iyang kwarta 2 ka sentabos na lang para ilang pagkaon, para mabuhi ang ilang lawas sa iyang anak ug niya niadtong adlawa, iyang gihog sa kolekta didto sa templo. Nakit-an ni Hesus ug ningon si Hesus, ang nakalipay sa Ginoo sa mga mihalad karon mao kining maong byuda. Nya kun malipay ang Ginoo nato, unsa may sunod? Iya tang bubuan sa tanang mga grasya. Muna kanang kutob mo palit og slot, moingon dayon ko, nalipay ang Ginoo sa imong gibuhat. Paabuta ang iyang baos. Nya mo text ang uban, ni baos naman, pader, lipay naman kaayo ko. Nya dako kayong mga grasyang niabot sa among kinabuhi, di ma-explain. Amo nang na-addict na kuno sila palit. Muna gahapon ang ato ng kwintada sa atong halin, niabot na ang atong SBF dag og 13,906 ka slots. Ah, pakpak. Salamat. Hapit na motungtong sa 14,000. Nya ang ato sang special slot nga GPHG para ra ba ni sa atong pista, niabot na sa 14,344 ka slots. Pakpak yapon. Sa inyong paminaw, mahurot ka ning 30,656 ka slots hangtod karong 29. Tag 100 ra man ni, basig mahurot ni siya, no? Ah, ato gining hotdon kay mao man ni ang atong gitawag og contribution para mulampos ang atong pagsaulog sa pista og sa Holy Week. Nagmalampuson man kayo ang atong Holy Week, nakagasto naman tani ato sang palampuson ang atong pista. Daghan tag activities karon. Magsugod na ta sa atong hirikada or hirikanhong bag motorkada. 7 ni kaadlaw gikan karon hangtod petsa 19, nga kada human sa misa nato sa alas 6 magmotorcade ta, mag sa libot sa atong parokya. Ang ato aning sundon ang pagwagtang sa mga dautan nga espiritu sa tanang suok sa atong parokya ug sa kalibutan. Mao nang mag motorcade ta kuyog ang imahen sa atong patron. Nga ini kapit sa 20, mao na ang atong opening salvo para sa atong pagsaulog sa Novena Masses sa ato dinhing kapistahan. Ang atong obispo, atong talahorong arsobispo sa Sugbo, ang iyang misa pontifical himuon sa ika-Domingo, ika-4 nga kanini ang nobinaryo sa atong kapistahan kay di sila kalugar og pista kay dunay mga meetings. Muna nga kining tanan ato ning gibuhat nya ngaron mag malambuon pagpadayon, magmulambo ang atong pagtuo, nagkinahanglan man tag financial. Mo nang ato ning gi slot-slot. Kamo mga arang-arangan pagkabutang, di na lang mo nako himuon nga irmano irmana na i-announce gyud mo nako diri kay dili kay na dakog ikatabang ninyo. Palit lang mo daghang slot, ang Ginoo mo'y mohimo ninyong irmano irmana. didto sa iyang gingharian. Kana mo'y mas dako pa na siya impact sa inyong espirituhanong kinabuhi. Nya kamo sang mga hapit way kaon, palit gyapon mog slot aron magdaguok din ang inyong tiyan. Wa na mo'y kaon kay inyong gipalit og slot, pero mas makalipay mo sa Ginoo, tagaan sad mo og katagbawan nga wa na'y katapusan. Ako sa una, magdaguok sa ni akong tiyan sa kagutom, labi na tong ga-eskwela pa ko, pero nitukod kog organisasyon nga ako'y magsige gasto, way pagpanumbaling, maglakaw na lang ko, magsud-an na lag luyag asin, sige lang yung tampo sa katilingban. Nag-anam gyud kaabunda ang akong pagkaon, labi na tong nagtrabaho na ko, awa na, dili na gyud ko magutman, hangtod na pari pa gyud na nanghatag na og mga pagkaon, niawas na ba ana. So kamong mga way pagkaon, palit mog slot. Primero, agas ginong imong singot kay wa na man gyud pakaon nya, muhilab imong tiyan, sige lang jud hatag. Tanawa, di ba moabot yung panahon nga manghatag na jud kag pagkaon ngadto sa tanang mga gigutom or daghan nga mga gigutom? Ingon ang usas mga opisyal nato dinhi, nagkastorya mi, kapila man ka makahatag og bugas nga tag 5 kilo rice, pader, sa usa ka tuig? Nakusukad pag-abot nako diri, murag mag-average gid tingalig 4 ngadto 5 ka higayon kada tuig. Tagpila man sa imong mahatagan? Nako, mag-average pod og tag 2,500 ka pamilya. Uy, kadaghan gud ana. Nako, gusto ka mo tampo? Wa man sad mo tingog, ni smile raman, basin pag mutampo to ana, no? Sige, manindog na ta, mga buotan.